Maayong adlaw na sa Bigala. Manghinaot ko nga anaa ka sa maayong kahimtang karon kung asa ka man dapit na himutang. Mao na usab kini ang kasaysayan sa among pag-adventure na usab sa lasang nga diin nagkilaw mi og gabot o paitan. Mao among gisud-an og paniudto. Niya samtang padulong pa mi sa target area nakakita mi diri og murag atis nga bunga sa kahoy. Karon pa ako kakita ani nga klase sa bunga sa kahoy. Murag atis. Kada adventure namo sa lasang sa suba gid may mag-agi kay naman diri among mga sud-an. Naman mga isda, mga kasili. Uban pang klaseng sud-an nga makuha namo diri sa suba. Mao na nga sa suba gid may mag-agi. Pag abot namo diri nagkasabot mi nga diri usa mi maniudto ay mi mo padayon dito sa ibabaw. Kay sa among pag-abot diri nga area alas 12:25 na. Basa sa uwan. Ako kana lihamog nagsunod regali mo. Ako kaya. Kusog day kay ulan ninyo amo taligsik raman. Kung may una ba yan na basa kayo ay iba. Nagabot ba? Hindi na yung silupin niya. Ang gala. Hindi mo na sumagabot. Eh, maulit. Oh, siglanan, kabot. Ito ka kabos ka. Na, halin na. Oh, bro. Yawag ka na kulungag. Manglaya lang usa mi og gabot nga may mo isud-an og paniudto. Tulur mo kabuk di ay. Sunod mas bulsa. Dua to. Ya dapit daghang gabot nga luyo. Wala pa hindi. Tapi. Teng. Ini makan taat. Anak bilis tapok. Di pano ya, baylo. Mo madaya katong palit na to. Atong ito kay kulo ba? Oh. O pa na. Practice na practice. Pitoy, kuha. Oh, paano mo sa sa kablo ko? Yung nagpuro king hawan din eh. Ha? Ikaw king hawan. Ya, tama nito kasama dito. Ah, agit ko daw din eh. Sail. Sail oh. Para Bombay kita palit yung so. Kilawon ra ni. Kilawon ni dapat dali ra. Di na ta magbalin-balin. Kilaw di man ang kilaw isa. Kuya, kilaw na paitan. Nama iya isa. Tubo kuha niya. Sa ito ha, subba. Kilaw. So para ba katong tabi. Sa ito subba na niya. Pag tada lugay pa man. Kaitan. Mga studio. Dagko na. Ako ra nang gipumislit pandakot. Dali tayo oy. Dapat siguro janitor diri ba? Uy, anti janitor ba? Oh, dag. Oh, sino ba daw? Abot. Abot na kadughan diri ba? Ay, oo. Ito guys, mas kadaghan nila pa. Abot na. Ato. Pangilahon. Amo na po sila. Madali ang sumba na lang nila. Ang zoom. So para mo na pinilaw. Pang sa bulok nila magkari sila sa kilo. Sa lagwan ni santak mo bang lagi? Hindi ko nang kilaw. Ha? Kuya, kilaw na gabot. Ikaw mo gayon kamay sabot nagmakita ko dako. Kung kami Rigner, nakatuhod na kasili mo ra kadako. Manang gituko dili na kadako. Ya, digid mako na tigbas ang tagatuhod ang tubig no, di magidi ko kasundang. Ana lang gidako. Yo sa lang mo tiyog sa. Wala no. Tubig? Oh, ilang tubig? Ha? Sukok. Ha? Tingog tortor. Tingog. Adlo ko, nibalik ko itong dako nga bangag. Bato. Katalawan. Luag kayong bangag nyo. Dasko. Ano na yung panag. Hadlok. Paitan yung katla mo.
Hadlok na mo to kob si mo ha. Dako sa lawas sa ko kasili. Ang ako nila pa na. Ako sa lawas na tulong ka. Gamay-gamay ra pa na pero nakuha ka pa. Lawa man kay pero mo. Yo. Kita yang ini siya kita. Yang ana da ba ana kalit. Yo, kita kasili yo. Ito na nga may ko ina. Kadang ba niyo? Bebel. Na balik ko oy. Dagat ato lagi unya ayo. Inig sound niyo, tingog lagi dito. Tingawan, nawa man ya. Mura man ko dito sa tingam. Hawan. Katong yun. Katong kami ba tayo sa mo na. Asa? Batang ana mo. Ilaw na siya katong ko, janitor. May kalami sa janitor. Asa ba yung na kung kabot, may janitor daghan. Sigwel. Ina ko. Kamay sutok bago po yung ano po sulod. Lada, sige na ka ba rin pila ka. Yo. Kasindit-sinday. Bubay. Yo. Mas baldi ang Bombay. Pe. Bombay nagbaldi na ko. Ako na nga kasi na daw. Uy, sara. Dahil mo sila dito may nagsulod. Pero ang lawas nagko niya eh. Sa pa may katong kasili ko kamalay ko. Bulita. Isog kayo. Bulita. Ang kapako. Ya. Lami. Yo, ayo ikaw pa na inigawa sa tira. Imo naman yung sugnod. Naman yung sugbay. Lamig kayo. Pagka na lang. Wala dahil. Sarap yung pakoy ko ang kinilaw, no? Ilaw tag. Hindi na tadapit kipiyat kinagla. Auna na si. Sarap gihapon. Uy, ang sili di ay. Kalimutan namin. Basa na, kaliro. Oh, buta daw. Sipan, ganyan. Magpusa ka ni Ana raw. Para di mahang ba? Tamot. Batura isusag. Ay, isda mong guna. Ha? Isda, babaw mo lang sabog isda. Ay, babaw? Ata. Hana nito, adi lumbuhot. Ay, naluto. Tapay, ay, yo, sa panyo, sa siklog yo, tagay Pilipi. Siklog? Muna, panood to sa mga bunsurot, mga amigo. Pinubrira kaya mo panood to mga amigo, kay lapas na sa oras. Apong panda ya, ay nagpapalala. Kung hapon mo na plastic na. Bako, ba. Pero sa na. Ako sa bahaw man. Ayay. Bugas. Oh, tara. Oh, naray sudan. Mga higala. Kilo kong pak. Eh, Yan mo pinalit. pagkasarap kayo. Sinarapan ay sinikupan. Kinilaw nga. Paitan. Gabot. Na. Tingnan nila, di ko kilaw ko eh. Basta paitan. Sarap. Una na hurot ang pat ko eh. Ay, Pareha man tadyo, di mo kilaw. Laya na, wala na rin kumabaw. Wala po na ipakulan niya kamay tayo, di ako. Wala na may pakudabaw. Laya na. di ka makilaw jong. Ay buntit trot. Pag human na mong paniud to, ni padayo na mi sa ibabaw. Dire sa ibabaw nga bahin doon namin nakita kini oh. O kaila mo ani. Kinsa man tong kailaan ni oh. Kanang isa ka sanga. Magpaminta. Mao na ni manghigala mong nakuha. Mao ni ang kalingag.